na nagimbita sa to ano, duha ka tawo matats, pero kan isa lang sa atong tubayan kay medyo dol-dol lang no. Pwede ba daw kung imbitahon sa ilang Christmas party? Wow. Siyempre pwede kaayo. Basta na ay bambam. Bisag kinsa sa inyo dia, viewers, followers, basta duol lang kayo ta mo adton, automatic mo adto si Tatsuki. So karon matats ka na imbita sa tuwa, isa po na to naka followers no. Naa di sa may swimming pool. Lagare. Daras jinsan swimming pool gyap na dia. Bisag asa. Ito isa man good beach to. Di na ko matug dagat nga naman. Sa Peaceport ba trabaho dagat naman nato pero binti kita trabaho dia. So dili lang ko sa Bugnaw no. Gusto mo ban? Tara. Ay, tara yung motor yan, nalimutan. O, guwa na ko naglangan-langan ng matas, nisirit na dayon tanong kay nga akong followers, nagsige nagpanawag kung asa na akong lapita. Pag abot sa binyo, iya din kong gisugas sa akong followers. Wow, murag presidente. Siyempre matas, mohapit sa tag-entrance no, kay mobayad pata dito, alangan man sila pa itong babayron matas, nga maoro man na itong gasto diha. Pag abot ako sa sulod matas, gisugat din ta sa itong mga viewers, followers sa nakakilala sa to ano, grabe, wa jud ko nagdahom nga naa din nagasuporta sa toa permanente. Idol! That's followers. Tagkatibay. So matas, maoni ang nag-imbita sa to matas no, si Boss Arniel Damalerio og isa ni ka kontraktor, ga contract ni og balay, building, bisag unsa matas no, og kanang nakita nyo sa palibot nga mga tao, iya kanang mga sakop. Iyang gipaparty matas bilang pasalamat matas tungod kay Pasko naman karon. Shout out Brian Batilanan. Shout out ay vlogger Brian Batilanan. Alvin! Asa si Alvin? Thank you, O thank you. picture! Dito! Matas, welcome ta matas ha. Grabe matas, makagana jud og himo og video no kung naitaong nagaingana si imo, nagasubaybay si imo, naga-idol si imo, og isa pa dili basta-basta nga mga tao, mga professional, di ba? Kanang mga tao nga inyo nakita dara matas, apila ng mga asawa, anak no, og 5 ka cottage ang gibayran niya diha. O kita nyo na, tanan pagkaon libre niya, tanan gibawis libre niya. So kani mga swimming pool nga inyo nakita matas, mao ni ang view diha no. So di pa ta kaligo diha kay siyempre mo entertain pa ta, mo atiman pa ta sa ilaha. So ato sa nagipakita sa inyo ako unsa kanindot ang sulod diha. Pangpainit. Wala pa ta makakaon matas, gitagayan na ta sa to mga amigo dira no, mga viewers, followers nato. Isa na pud ni matas nga nag-idol sa tuwa. Siyempre kay nagtagay na ta matas, gikotoy na pud atong tiyan. Pag gikotoy atong tiyan, unsa may sunod ana? Unsa may answer? Tanawa matas, wala pa ko kakaon matas, gitagayan na pud ko sa atong idol dira no. So naulaw na jud ko matas kay daghan na nawag sa kwadra. Samtang nagvideo-video ko no kay gusto sila mo sabay sa kuha, mo sabay daw ko nila tungod kay Boss Arniel Damalerio, nakilala ko sa iyang mga tao kay gina-share pud ko niya pag makita nila ang akong mga video. Speaking of nakitaan, nakitaan jud nako ang lechon nga naara di ay sa kilid. Siyempre kay nakita nato, unsa pay answer? Mauni giniingon matas, bahala gamay kog sweldo sa Facebook, gamay ra man na sa kuha, basta kay daghan mo imbita sa kuha, birthday, bunyag, kasal, ninong or unsa man diha, basta ayaw mo kalimot sa atong bambam diha, o di ba? Siyempre, pag naay kontraktor, naa po na architect matats, tanawa kung unsa ka gwapa ang mo drawing sa imong plano sa imong balay diha, di ka ganan mo kuha ana. Osbon nako, daghang gid salamat kay Boss Arniel Damalerio no og sa iyang mga tao dira unta daghang pang parte ang atong maubanan og Merry Christmas kanatong tanan.